Gipelawom karon sa Signal Number 1 ang Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands tungod sa epekto sa bagyong Ada. Sayron ta ang ulahing sitwasyon pinaagi kang Cyril Chavez nga live manukad sa Surigao City. Cyril. Yes, RJ, pag-ulan inubanan sa panalagsang pagbugso sa kusog nga hangin. Ingon ani na sinati karong adlaw dinhi sa Surigao City, Surigao del Norte ug mga kasigbit nga probinsya atol kini sa pag-igo ni bagyong Ada karong adlaw. Gani pila ka mga klase sa ubang lungsod o munisipyo ang gisuspenso. Panalagsang pag-ulan ug pakalit-kalit nga hapak sa kusog nga hangin. Kini ang nasinatian karong adlaw sa Surigao City, Surigao del Norte atol sa pag-igo ni bagyong Ada. Tibok adlaw nasinati sa syudad ang kalit-kalit nga pagbalik-balik sa ulan. Sumala sa pag-asa, Signal Number 1 ang Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands dinhi sa Mindanao. Busa subay ni ana, nag-anunsyo ang Surigao del Norte og granular suspension of classes sa tanang level. Apan ang pinal nga desisyon magikan gyapon sa ilang local leaders sa matag LGU. Sagad sa mga lungsod sa probinsya, ikansela na ang klase gawa sa Surigao City. Busa, padayon gyapon ang klase sa mga estudyante. Lakip na ang trabaho sa opisina sa gobyerno karong adlaw. Matod sa Surigao City RRMO, padayon ang ilang monitoring sa sitwasyon sa syudad. Kanselado sab ang tanang biyahe sa mga pantalan sa syudad. Lakip na gibawal sab ang pagpangisda. Sumala sa Surigao del Norte PD RRMO nga nakatutok sab sila sa mga posibleng epekto sa bagyo, labi na sa mga high-risk areas sama sa mga coastal municipalities, lakip na Siargao ug Bukas Grande Islands. Nakadeploy na sab ang ilang mga kahimanan sa nagkadiyang lungsod para sa mas epesyenteng pagresponde. As of today, we have received no reports of any casualties of any kind, thanks God. Thanks to our proactive members in the thanks to our MDRM officers, they have continuously informed us through our DROMIC reports na wala pa namang injured and or namatay. Pero padayon gyapon ang ilang monitoring, labi pa sa lihok sa bagyo, labi pa nga naitsansa pa kini nga mokusog. As of now po, wala pa rin kaming na-receive na information regarding evacuation centers that have popped up recently. However, as per our municipal DRM officers, they have been proactively checking yung mga eskwelahan to see if the need to evacuate is necessary. Argel, karong taknaa nakasinati pagbalik og pag-ulan dinhi sa Surigao City. Hinoon, mga kapuso, makita nato dinhi sa tong likuran nga medyo normal pa ang balod dinhi sa coastal area sa syudad. Pero abiso sa otoridad nga dili magkumpiyansa og mahimong alerto, labi pa nga posible pang mukusog ang epekto nga ato di bagyong Ada dinhi karong gabiuna. Argel. Amping udang salamat, Cyril Chavez.